Mayong udto, mayong udto ni mo, boss. Oy, may Kung saan mo na magpamatay karon? sakit akong diriyo, tiil. Oh, Tiil niya tapos sa likod, namukha, mukha agad. oh, sakit ang Basan og mga bukas pa. sakit likod, sakit ang tiil. May katulog. Dugay makatulog. Adi man. Okay ra? Tulog mo. Okay, mata. Ni mata lang ko kay nay trabaho. Oh, very good, very good. Diyan sa pa. Ang kaon, kumusta man? Okay man. Kaon na ka sa sayo sa oras. Namay sakit ng namay tiglungag. Wala na kay kabuhi. Wala man. Ato lang kanto godro kay parmugana pag kaon. Okay na kani nga kuman pa man. Atong February 20. Aliser man na. Oh. Aski mo. Pero tulo man ni ka ano? Katuwaran ng kuan. Tulo ka pits ni no. Tulo ubat. Kuan, depende sa katako sa kuan. Tambok taba-taba man ko murag. Wala ko Dagan katapro na na. to butang na to lima. Sige, sige. Tabihan mo kayo. Asa gani ka na po yoron? So ako diyan sa Kalumpang Insan. Kalumpang Binsan. Kubalkon. Ayan, so shout out sa taga Kalumpang General Santos City. Ayan. Ni Dayo pinyo ko diri. Sige, shout out sa imong parente. Shout out ako sa ako mga kaparintihan nga nasa Kapatagan o nasa Cotabato. Ano sa plido? Ang nasa Kapatagan, mga Laurita o Purpos. Wala akong mga kaparintihan. Sa laing nga lugar. Sa Cotabato ay mga anak ko nito. Ano sa diman? Ano to ko unang yan? Sa asa sa? Sa Cotabato, Kidapawan. Napagay parente dito. Sa Diamond, Purugtiri. Diamond. Na mga pailano diha. Ailano. Pailano, Pinusala. Nasa Magpitpon. Magbitpot. Pero tiyo na ko, tiyo nga saak. Nga kinisala man siya. Oo. Dahil man may kuhan. Kay mga bread lagi. Sige. Sa wala na. Sa abroad. Nakaparente sa abroad. Sa ako Sa lugar. Sa abroad, Shout out sa lugar. Dili sa Saudi. Saudi. Kuwait. Kuwait. Nasa sa Kuwait karon. Shout out si Madam. May gabi sa inyo diha. Yung sa pangalan. Si Nere Kadang. Neri Kadang. Yala. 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 Okay, so Mafia salam mga Muslim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayan, so shout out sa mga kabarentihan sa Miser karon atong tabangan kay sakit likod niya magpa-condition siya. Magpa-condition siya. Para maestro. Yeah, shout out sa taga General Santos City. No, Ato ni bay. ato ni Mga Bisaya. Bisaya. Yeah, shout out to sa ko ang mga Palihog lang subscribers awan subscribe. subscribe sa ano. Yeah, thank you so much sa nag-support sa kuha. Sa nag-subscribe. Of course, thank you so much. Thank you for watching my YouTube channel. Thailand, Indonesia, of course, ang Pilipinas. Maraming salamat po taga mga Pilipinas, no? Pilipino. Nya sa pagwala nag-able, subscribe na mo para updated mo sa kung ginahilot, no? Nya pwede mo comment nya. Kung ganahan mo makig-friend sa kuha na po Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Yan. So, sige, relax lang mo diya kay maghilot na ko. Arigato. Sige, shout out taga Jinsan ha. Sige, kulog. Ato na yung tabangan bay kay gitabangan mo na tabangan man tanila, tabangan mo na to ni. Tinabangan lang ta. Okay. Kasi kita yung t-shirt, bro. T-shirt niya. Ano yan, bag? Tong yelo. Adia. Kena. Okay rin. Sige, kulog. Nakuha niyo ba? Oh? Ihatag sa ilo ka. Apple ba? Ibutan sa kaldero. Zero na lang. Muna? Ano? Gamit na. Ini ka nun? Abor ako ni Skila. Mayo. Saka gamay daw. Anak gamay. Gamay lang. Hop. Pero sa po gamay. Yan. Kana. Ayaw. Okay kayo.
Nalawa ka na maligo ni boss, Merkulit ko. Karon ako madili. Merkulit mintas. Pido man na. Isisigig. Pangati ka to si... Adok na eh. Uy. Pulis na ka? Pulis ka? Ikaw, pulis. Na, kasi... Pido man na. Sige pangati ka bunbun. Hapit. Kan ako sigir mo kong istorya sa bunbun. Ako gipaat. Hinan po na ko si Pido. Ako yung sinugba ng baboy niya. Ha? Kami kayo. Kami yung sinugba. Ay. Mang, tagpila gani na eh. Ang yagi, ilang kilo. Paliton daw ni Sa? Nure. Yagi ng bunatan. Consistent yung bata mga... Ang nagkuhan mo lagi din nagutang. Ang 100. Bastarot. Ha? Oo, ano? Ano? Tuwa ka din mo mo. Gusto ko man din mo. Kita, yan na yung mga negosyo. Ano kung sakyanan ba nga? Ipaayaw din mo ba no? Correct. Hindi na ipaayaw. Ito na yung siya. Wasi bakal. Hindi na bilot ako dito pag-arakan. Kakan? Lagi ko ng arakan. Ada tuh, ya bener. Wag di penuh. Na yun namin kita ito ba? Doon ako po. Mundo na po. Panutan ni eh. Hah? Yung panutan eh. Sige, kagpang singot. Ano yung sipan? Ah, kandira na rin. Atag din. Ayaw, yatag na. O, kantawa. Ano yan ba? Pinakagoo. Ano ay? Dara ah. Ay, natagak. Ayaw na itong ingon mo ba? Tong, wala gini. Sulok. Wala gini balik. Ibalik sa last, pero ano sa ayaw na ko. Ano siya? Suroy pa siya. Nakilutan. Ano, unom? Baklay, gigi ka baklay. Ay, Dimiro rin. Tuwi kayo. lakaw, pero, one. Pagrubok. Paglubo to. Bago mag-basketball, ligo. Ang bayaw ka nga, di ba? Sa dito minom, di balik ko ginom ay. Ang bayaw. Ayaw naman. Ang bayaw, kung mabikil. Eh, naman eh. Naman siya, pati mining katong kus mama, birthday. Kira mo ilang ba ito? No? Tagsara. Okay, nagsisinap tayo. Hindi mo ni... Lahat naman sa una. Lahat naman karoon na... Ingat-ingat lang, boss. Ang atong presidente bigilin na. Michelle Tinaona. Lahat pa. Oh, bago na to. Bundot ako ng heart. Hindi na kayo ba na? Kahit sa lihok kayo. Sama nang. Ang sili ko no. Oh, Ako si Daniel. sama dito. Bantado po. Magka kayo.
sa imong gi-approvean. Ha? Bilas yan. Hmm. Ako yun, yung talent ko, bilas isda. Pangayo nga talent. Ano ka man, din yung kaon ng mga tao. Naghan na kayo.